Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. May nagtawag man sa kumpangan? Kisa itong nitawag ni mo. Ang iyang tingog. Ang iyang tingog. Kinsa? Kinsa, Athena? Ang iyang tingog na si Si Kinsa? tingog ni Tatay Alan. Unsa? Shit! Kung ni siya, animal siya. Mapatay ko siya, Athena. Nay, Siya mo nagdagbisit sa kong kinabuhi. Siya ang hinungdan nga mabunog ko o mawad-an kong trabaho o hinginlan ko ni buong gikan dining napita. Nay. Asa siya? Asa? O ako mahibaw, Nay. Nakabati man tingali ka. Nakabati ko! Magawas ko, Nay. Ayaw! Diri ka lang, ayaw pagawas. Ipalak na ko ang gate. Why makasod? Nay! Nakita na ko si Chuna. Ngayang nilag ang bulan. Sorry, Chuna. Oo, mo ko kapugong sa kong kaling buangan. Ako na kasinggit mago sa pagtawag sa pangan na hindi na. Sorry, gyud kayo. Nga nang ipayay mo ipalag importansyo na. Di na ko mo dawat og guest ha, humba. Mau ba? Kung dunay mo abot, huwag pasudlon, okay? Oh, may problema. Asa mo day si Dayantina? Nga nangutan naman ka. Nakadungog ko nga doon ay nagtawag siyang pangan. Unsa? Pero kausara. Nitawag sa pangan ni Athena. Pero wag ko'y nakita. Ay, humba, basin og hunahuna lang to nimo. Huna-huna na ko. Oo, basig sa hunahuna lang to nimo ba? Wa man may nadungugod. Uy, mau ba? Mura man ko klaro kayo yung ako nabati ko ang pangan yung hindi Athena. Ay, oy, basig nakatug ka, nya naalimungawan ka. Oh, wa magumatog. Kabantay ra ba ko nimo, inigsandig nimo, labi na og andar ang aircon sa sakyanan, day ka pislok ng imong mata. Matug lagi dayon ka. Muraji. Oo, no? Oo, no? Mauna diha. Diha na ka, oy. Basta ha, timan iway pasudlon ha. Sige. Huwag pasod yun. Sige. Ako? Nakatog? Wa man. Tinawag yun akong nabati na ko ganiya. Nga doon na ginatawag sa panganin dati na. Gianinahan ako kan. Asa magagikan ng imong tingog. Wa ko'y nakita. Dili may tabong masayop ko. Tingog ka to ni Tatay Alan. Saman ka siya. Bahala ka. Wa pa mawang akong dakong kayubos ni Batay. Sa dakong iskandalong imong gipuhat. Nawagtang akong pag-ilaw pagtahod kanimo. Athena, Imong gipasirada ng gate? akong gimanduan, way pasudlon. Nay, Di ko gusto nga mahitabo pa nga kulatahon ko di buong tungod ni Alan. Di ka una. asa ka? Ato na ko si Bong. Mutabang ko katod sa imnunon sa mga babae. Ay, unsa ma'am? Mutabang kaghatod sa ilimnoy? O amay, Ay, nakatod naman ako ang uban. dito Soldi area? Ay, dili. Sa tag sa kakwarto. Mao ba? Ang wa na lang na ako mahatod. Mao para sa room number 17. Ha?
Kasi ito sa room number 17. Sila si Sir Bong o batan ang babae? Ambi ang ilim nun. Ako'y muhatod. Ay, sigurado ka, ma? Bungol ka? Ako'y muhatod. Ay, karusan. Naghatod ko sa ilim nun. Wa ka manuktok, Chuna. Sorry. Unsa rin... Kung may mata ka, tanaw. O kung may ba ka, takuma. Bong. Mauni inyong gibuhat? Para di ka mo palag lingkod. Bong. I said lingkod. Lingkod ko dili. Malingkod. Good. Ito no lang ilim nun. Oh, good. Kay open ang daan. My angel, drink. Oh, yes. Cheers. Cheers. And now, Chuna, gunitin eh. Bong. Guniti. Usaman, di ka. Gunitan ako. Okay, good. O karon nagunitan naman nimo. Unsaon ko ni... Oh, ayog pagurya-gurya, Chuna. Bong, honest pa, wa ko kasuway ani. So, musuway ka. Once tasted, always wanted. Pakitoon di ka. Then after me, musunod ka. Watch and learn, Chuna. Bong, Nia. Look at me. oh no. Oh, yes. Ikaw na. Bong, Buhata ang akong gisugo kanimo. Right now! Uno! Dos! yes. Oo, Bong. Bisag yun sana akong tanaw sa palibot. Pero wa si tatay. Wa na ko siya kita. Mabalik na lang ko sa sud. Asa man ka siya? Isa'y pangita ni mo, day. Humba? Nangita ka sa tawag nga ni tawag ni mo, ha? Nakadungog ka? Ay, oy, klaro kay Pasclair. Kadungog ko. Akong gipangita, wa man. Basin sa silingan rato dinhing nagpuyo. Og nangita lang silang anak nga parehas na ko pangan, Athena. Oh, mau ba? Asa naman sa naritsyon? Oh. Si Nanay Chona. Si Nanay? Naglakaw siya pero... Mura man og nag-slow motion. Mabinantayon siya sa iyang mga lakang. Nay! Nay! Oh. Kalma ko di mong nakadaglakaw. Action mo ko naghiwing baba ni mo, Nay. Naunsa ka? Ha? Nay? And
And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!